Awang gataga mo bakay. Tagawid tan. Awanan, nagatang ko mataminan nga kasapulan ije kusina. Intan ije paradaan. Insan Romana. Ni matbite. Sakamat gayang diata bite. Wan, kasangsangpot may. Umakayag ba kasyon? Saan? Umay kamin agnaed ijay lugar tayo. Ay, kastaya. Ay na, sa buwali matante ma'am. Kanpi mo daw ka. Agpay so gayam ti bagbagada nga agpapudaw ija Manila. Ay na, kasano aya kat nakakulungak mutlat ng aminan iti ayan ti trabaho. Kat, kumusta nga adan boyfriend mo? Nakiasawa ak pa yan insan. Ayak! Taga ano nga di asawam? Taga Manila insan. Aya! Kat agkukuyog tayo ng agawid, insan. Wala, umay kayong kinibayaw, taintay ijay ayan tiluganin. Ah, Ha? Anyang alugan? Jay lugan mi insan. Nakaparada ijay dayjay man nay. Ay, adalugan niyo. Uwan insan, umay kayong tanawaya. Da kami laang tinaglugan. Ay, uray muna kayong tada pa'y gayam gatangan me. Umakan ka riyo. ay, sige, ipagbitay. Maminsan to na makilugang kamay. Sige, da kayo ti makamaw, bayaw karyaw. Mabayag pa nga grobwat to, di pa pagluganan ta. No nakilugan ta ko makadain sa mau. Adata ko may gidalanan. Agtal na kaman mat karyo. Kasla ka nga agraraman nga makiluglugan. Ha? Iparo pa matlaw na yan nga agbibisin ka nga makilugan. Uray marabyan ta nga agawid, bastahan ta nga makilugan. Na? Apay, ayan nagbaliw ti Jarmaw. Hindi nakita mga dalugan da insan mau. Anya nga nagbaliw nga ibagbagamat. Agtal na kaman. Tila salsala, wasawa mga... Apan ka man ito'y paradaan nga uray ado ti tao. Kayat mo? Malang arudan. Diyan arud agsasaon. Uy, manong usliang. Anyat sirsire pam itatawa. Ay, agtal na ka. Ta, denggak man ti saritaan da bite. Kandi karubla tayo. Ha? Anyat ibagbaga daya. Agdamdamag ngamin di karubla tayo nga marites. Kat damdamagan na. No manuti pinaggatang da ijilugan da. Kat mano kanungay. Nangag mo. Kas ano nga mangag ko kat. Imasidag kamat. Diniisturbom ti panagdangag ko. Kaslamat ka nga nakaraman nga anya data nga kasinsinta. Kundi short pan pa ite nakiting. Kita mo? Gaputapin mo daw dya legs na kundi short panan, ha? Adan samat asawa di asawa na nga si Mangpat. Baka kabit na ni Bite. Ay, uwan niya. Tapay nga handa nga nagkasar ito'y. Nag-awid ako maangay may nagkasar. Un nga rod. Iso nga burbur tiya diata. Bak nang siguro diata nga lalaki. Iso nga maitad na amin nga kasapulan ni Bite. Iso matlagay ang mga limbastog. Tabak nang sadyakin kabit kanya na manong usliyang. Ay na, thank you dito'y inlibrem a merienda abitay balasang ko. Awan anyaman na nana. Ay na, ad-ado pa'y ko maabindisyon ti dumteng kada kayaw, bitay. Sapay la ko maanana. Kumatangak man. Apay, ayan jaglak ko ito'y. Napan nagsiar, Romana. Malag merienda kamutang. Tanaglibre ni Biti iti merienda. Kaya't nakanumot nga i-share ti blessing na. Saan, Auntie Piliang? Ada kwartak nga paggatang ko iti merienda. Ha? Hanak nga pasikat nga men. Hanga kaslay jay da dumayt nga na kay gamdalang iti basit nga kwartak at kunamatlaangan nga isudante kabak na nga iti lubungan. Ha? Nay, anyat sasawa mo, Romana. Awan, nanalagring! Dara sa mamatag sarita, nagbayag madatan. Ay na, pasensya kayo. Simakit nga minti tiyan ko. Anyat gata nga maya, Romana. Asukar kan kape man. Nay, di ka gungot nga rodra. Darasan nyo kay dieta gawid akon. Masisirap ti matak ito'y. Nasakit ti matak. Ay, mabit lang nga raw. Balasang kaw.
Mastog asasawam Romana. Napakumbabanto pa di kasinsimaw. Ure pinmintasan tibiyag na. Napakumbaba nga. Kadno digestor nga agpaspasikat. Agasam data nga. Igpilan na pa dyan pitaka na. Ipapadlaw na kanumat nga napuskol nga. Sapay nakasyurpan manan nga dayjay. Ipaspasikat na dyan nakurkurse nga legs na. Saan ka maasigo da kasta? Very close kayo idi kanibiti nga insamaw. Apay nga itang kakastakan. Padpadak lang matidi nga agdaw-daw at itibulong ti marunggay dayjay. Ano na yan? Kanagpidpidot iti margrag-grag nga kalaman si daan ti paostena. Na. Kaslamat ka nga sino nga kabak na nganan nga nakalas-lastog. Lastog yakit di Apay yan ako na malastog ngayon ay. Apay nga yung bagana. Kadya pa nagilibre na gestor Kadya pa nagshore-shore pa na ijay. Agraraman nga talaga. Ha? Tila pa kaririribo ka may Romana. Di ka agsurpan mo kaya mau. Ay sanak nga ampang. Tap nag-short pan ita. Kan may sawan short pan kung anak eteng. Ano, boxer short ka? Di pa dawatan ka. Kaya mau. Pagan ano ko ma di ora awawan. Nasakit di ulok. Na, unay lakit ti asawa ko niyang. Sumuruman ti kinaapal nan. Ha? Iso asan man na makaidnan. Lumabasak pa, ipagbitay. Ay, nasaya at nakita ka, bayaw ka riyo. Umay kayon tunubikat tamangan tayo idibalay. Apay, anya okasyon ngay. Pablesingan mi man, tilugan mi bayaw. Ay, kawin na. O sige, may kaming tutumulong agluto. Ay, kat pagyamanak bayaw. Pakibagam tuman la kada insan Romana kan insan Usling. Tapno jakon mapandita balayo. Uni pag, ibagakto ka na kwada. Ay, agasam man data. Talaga nga pasikat na diya nga biti. Agasam tayo ito'y pati pagpublishing anda iti Luganda. Nida pa ila yung publishing ang mati diya Manila. Ngam ito'y pa ila ang matkanumat. Tapno maamuan ti tatao nga dan Luganda. Taano maramanan tayo mo siguro ti handada, Kaya damit agi paranod, bakit? Hanak nga mapan. Awan ti mapan. Haan tayo nga mapan. Apay ngay, inawis na tayo nga raud. Sa pa imbagak ama pangkam tumulong kani bayaw usling aglutaw. Ay! Haan matla nga mapan ni Manong Usleng. Anya? Siya lang ti mapanay. Hang ka nga mapan kunakmat. Hanak nga pag high blood ang karyo. Ay, una yan. Boy, no kayat na timapan. Kayat na nga raw timapan, di mapan. Sige ka di boyaw. Mapan, kano kayat mo't mapan. Hindi ka nga lap-lap dyan. Imbis nga haan nga mapan ni karyo, imbaon mo mat Manong Usleng. Ay na, nagkapoy matipanunot mo nga tao. Kas ano nga maramanan tang itihan diyan ibite. No, haan nga mapan di boyaw. Ha? Nadiyamag ko nga may nga duwa nga letson ti alaan dia. Kanagparti dia kano tili mga kaldiyang. Sayang di papaitan ti kaldiyang. Adyaya kaldiyang. Adi kaldiyang. Inikak ni bayaw ti silupin. Urayan ta nga iyag na di kananta. Sigurado nga ag isupod da jay. Ni, di kayo matgayam, tatang. Ay, wine! Kumaya man, tamok adi kay mo napandita balay da bitay. Ay, masurunak ang makakit-kita kada bitay nga agpaskan. Sobra kayo Mi nga pagan ano ti mapan, makipangan. Kaslamat agpalpalama dia tao no, mapantay makipangpangan ti sabali nga balay. Ay, husto laeng. Tad ada lumastog day jay akasinsinyaw no mapan kayaw. Ni Romana ngay, napanan na. Napan ka day, di ayan ti agpaskain. Haan aday ko say na. Kahit, andan trabaho, musleng. Awan pa'y mati ayab. Urayak nga umay dak ayaban, di agpaaramin ti balay. Awan mati aghayab nga. Pagan ano, ti mapan ag-apply dita. Iso di ati umay no, di kailangan dia. Ay, ikaw na. Ipakita tayo kada kita at tao asaan tayo asinsinan. Kanaligat, no nababati pagkitkitaan da iti pamilya tayo. Hehehe! Diyan may tulo ka! Mangang kamot bakit? Kadyay nyawig ko kaninyo kini bayaw. Ay, mangmanganan ni bayaw. May kamanganin, Romana.
Kanan nyo lang ha. Nay, mas, Nanganakon. Diyak kaya timangan itihanda ti pasikat nga tao. Tel mo nang pailang deta pride mo, adiyan ko. Kanan tapay dagitoy, tapno mabsog ta. Nanganak nga rodan. Diyak kurso na dadagita nga makan. Nay, papanam karyaw kaanakan. Ina man makipurdi ang agdalos ije garden ti kumpare kanday. Si kalaakan ayon ti makit-kitak arumrum war di tabalayaw. Apay, di bayaw mau, awan plano nan nga trabaho. Diyaman amaw. Ururay na mga damangayab kang kuha ng trabaho. Katno awan mangayab kan kwa na, di papakpakan latan kada kayaw it asawa. Ah, Ay napasensya kan karyaw nga maasyanak lang amin kan ka. Takaanakan ka ka nga raw baraw. Iso nga isakit kamot Apay ngay asan nga trabaho di bayaw mau. Kat nagdakkelan akarnay. Makigigyan lang arod kada kayaw. amuyo mitiki na nga to pregdan. Di kaya na, isuda ti ayaban ti tao ngagtrabaho. Anyan, grabe mo dagita at tao. Imala dala unay iti katugangam. Agpapadada iti ugalay. Alang arudan tay, panawang kay pay. Baliwan tay to, mantag istorya. Tanay, mapamutura say. Sigay baraw. Insan, umayak man. Apay, bete. Pastor ka nak, tada umay ko itad kan ka. Sige, sumrak ka. Di ka mo ngamin imay idi pa blessing mi itilugan may. Itad ko kumadagito kan ka, Badbado dagito, naggapo iti abroad. Impaw it dagiti ipag kan katugangat. Ha? Adda pa'y couple shirt dito'y kukwayon kin ni bayaw. Ay, saan? Ada ba dumakin nila kaya ko, bete? Kukwayo lang data. Ha? Branded pa adang ijay badume. Data katahan sa nga branded. Ay, kasta aya. Dagito'y nga rod bestida kan pantalon ti alaamon, insan. Kan adapay bag dito'y no kayat mo. Ay, saan nan, bete? Thank you, latan. Itad mo langan ka dagijay masa kailangan niya. Dagijay kakakasi nga tatao ti pang tadam. Tahan kami mat nga agbibisin iti kakasta, insan. Romana, inta kita ni tatang. Ha? Apay ni tatang? Intaray da ka nung arod iji ospital, tas makititiyan na. Ingga na nga naon ulaw. Uy, sige nga ruta, agrubwatak. Masapul ka no nga operanda, ay na. Teka, tanda ti bato ti aprok. Ano ka no nga binti bato na. No saan na maopera, ang mga no kumaro ti sasadek. Apay nga ito'y private nga hospital ti Imayanyo. Ay na, ay. Dito'y matinangyagan dyan ang itaray kanyak. Tayo nga minti ka asidgan nga ospital. Sa payawan ko kwarta tayo, tatang. Ano sa inyo na dagdiskitaran na ka? Ikay pala umutang ka dagiti kakasinsinyaw. Jakpay kayat ti matay. Kayat ko pa'y tiyagbiyagan na ka. Sige ta, agtinulong kami kani Manong Usling nga agdiskitar. Tatang! Bakay, manong ay tinauroryo at ulaw. Ay, kurang pa yung arod. Nagdakal mat namin ti mabayadan. Ado pa yan ti nagpatulong hakngam kurang matladta. At tinayo mau, tayo naglakwak iti baboy ta. Sige nga rod. Iso pa nga pag na yun. Insan Romana, umayak man. Ay, minsan mo layay. Yung kapastragay. Gundawayang mo tintagpatulong kin kwa na bakay. Isong salangan, ti saan nyo anasit ka nakabagyan niyaw. Ha? Insan, Ang ka na adda kayaw. Ay, ibag! Dumanong ka taoy! Anda kami tunag! Nadamag ko tinapasamak kini Uncle Insan. Iso nga umayak mang tad ititulong mi nga agasawa. Ha? Kat, naopera ka din ni Uncle. Saan pa nga rod insan tawan mat kwarta nga mausar? Kurang mate na urorme nga tulong. Manuti kurang na ngay Insan. Ibagam barang kabailan mi nga itad. Ay na. Agyaman ak insan. Talaga nga nagsingpat ka.
Han ka nga naimot nga kasinsin. Kan uray bimak ng kangkat hang ka nga nagbalbaliw. Amuda kami latang nga talyawan nga kakasinsin mo. Ay nainsan, asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo. No ada ka sa pulan niyo, di kay kumaagbain nga umasidag kada kami, insan. Tasi dadaan kami at tumulong, no ada lakid day. Ay, agyaman na kasinsin. Kat sorry, medyo sinupsopladaan ka iti kalabas niya. Kinapudno na, ada limad nga... limad nga apal ko kanya, minsan. Iso nga pasensya ka na. Ngam saanan tadta. Han kan nga supladaan. Tanasing patukain san biyete. Inararakop ta sawak ti kasinsin na ang nagyamyaman. Tadakkel tinaitulong na itipan na ka-ospital ti katuganga. Kat kalpasan day binagbagak mo ti asawak. Kat naamiris na mo ti kamalina. Kat nagbalindamanan anasingad iti tunggal maysa. Dinagdag na matan ti kapsat na ngagtrabaho tapno makatulong mat iti masakit nga amada. Alakastan, to'y pagayam mo, Karyo. Nala, nasaya at mat, nagbalbaliw mat lang dasawam. Maditinakam na apimintas ti biyag ti kasinsin na. Idin to ta isokat steady latta. Iso akas lamasinsinet, no kas diya makita na ti kinapintasan ti biyag ti kasinsin na. Ngumala, saan na bali ta nagbabawyan na matkit didaytan? Masaulang matkit day. Talaga ngamin, imapon ti dakis nga paliti may sa tao. Tila parparnuayin nan nga ugali. Adda kadita ang umato ti pride na. Tumangset, padaksan na ka. Ganon niya pa di nga raramidan nan. Tapno maguyod na lang agpababatay taong apalan na. Banaga sana nasayaat. Sana dakis ti umapal, nulakit dita nasayaat nga apal. Imbes aguraam tay tao makitam nga umas asenson ti panagbiag na. Maragsakan kakit di para kenkwa na. Kat panunutem mat, no kasano ti wagas mo, amang papintas mat iti biyag mo. Kasjay. Nala, pagyamanak ti panagsurat mo pagayam Karyo. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggahan ti pakasaritaan, ni pagayam Karyo. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script, kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Biyag ti tao. Hello, good day kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti kabarbaro nga episode, ti drama tayo abiyag ti tao, kumablaaw tayo manan biit. Hello kini Ma'am Noyme Santos, tita Hong Kong. Ni GRBs, Lerma Dagdag, Robert Dumalag, dita Marikina, ni Jula Garcilian, kanay It Ends, dita Bayumbong. Intay nga ro dandanggan ti episode 180. Dito yung darama tayo. Biyag ti tao. Denver, honey. Agtaod amis mo kadata ti agbalin nga anak tan. Anya? Kasano ko maama pasamak da ita? Kat amumat asa anak ang makaputo. Tabaw gakit nga rod, Ivy. Walang insulto mat kanyak da itang aramida, Ivy. Denver, sorry. Pakawanan na no nakaisawa nga itinakasairan tirik nam. I'm sorry, honey. Ivy, Awan intensyon ko amang pasakit kan ka, honey. Sorry. mala. Lipato mo lang dyan. Maturog tan. I'm sorry, honey. Please, saan na ko maaguraan? Diyak kaya't nga dati saan ta pag kinaawatan.
I love you, honey. Sige. Awan da jay. Ala, maturog tan. Ni tata ito. Hello, tata. Hello! Kumusta, Ivy? Sukunan ka no madamdama, ha? Anya? Ay, saan ang mabalin, tata? Kan mabalin ka di? Di yun ulitan ti mangawag kanya. Sige. Mabitlo kayo, Ivy! At na napatay ngay bagakan ka. Ha? Basya na kamin ka. Jaklain pag-arupo na tagsen, ti pagdagdalanan ta. Ha? O maglugot ka kami ng itimbagak. Tulong kon ka na kayo nga kasawa ti plano. Matan kayo iti anak. No manugot ka iti imbagakin ka. Saan? Lading itak, tata ito. Ngam saan arumbang ti pampanunutam nga aramidan. Ha? Apay, di mo kaya nga agragsak kayo daw sawam? Ulitag na ibaga. Anak, di kapatgan ka na kita kasawa. Orayatan ilan ko, may paayan ka ta iti anak Ivy. Lading itak. Ngamjak kaya ti agbasol iti asawak, tata. Sorry. Sige. Di ka mabalin na pilitan mo talaga, di mo kaya? Dawatik, di mo kumangarod putdan. Di komunikasyon ta, Ivy. Ha? Please, Ivy. Sige, bye. Diyos ko. Diyak kaya ti agbasol iti asawak. I-delete kon ti numero da nga edo dito yung cellphone ko. Aday ka. Diyak to sung bata na no umawag manan. No apay ngamin nga intad ko ti numero ti cellphone ko. Ha? Ala, nabartag ka man ang asin mangpat, Uncle. Ay, gawan na ka. Mga anak, Edna. Wan, Uncle. Ala, pagkawan na. Ngam, inyida na mata na ti sofa. Igawak pa'y nga ta. Ay na. Lasakit yung ulo ka nagling. Edna! Edna! Ape, Uncle. Makaluto kan? Wan, Uncle. Nanganak pa yan, Igawan kayo, kadi. Awan. Mabisinak. Mag-erwar ka man iti tanometer F. Ikam iti atong ice. Nalamis tikat kung ay naman. Wan, Uncle. Mabiglaan. Uncle, kaano ti subliyo ija abroad? Saan akong nagsubli dya, bro, Edna? Ha? Kasta ka di? Ay, wan gayam. Agawid ako ninton bigat. Inakagapla iti trabaho iti lugar mi, Uncle. Saan pa lang hayta, Edna? Ha? Agtalinod ka pa lang dito balay. Taday paraming kugan ka. Di kagdanag. Tatangdanan ka man. Uncle? Inawag akong tinam. Imbagang agtalinod ka pa lang dito'y balay. Edna, agdalos ka na imbag dito'y balay, ha? Dalosam ti may sapay bakante asilen. Sukatam ti kortina, bedsheet, supot dagiti pungan ken dumapay. Ha? Apay, Uncle? Ada ka di sumangputa sa nga ilim? Saan la sa nga ilid na? Anyat kahit yasawan? Awan ang tatu pa sa ludsord. Basta itong pala maming ibakin ka. Tadtan to isang put ko diti balay. Sige, tagrubat ako. Papanam ka di manan, Uncle. Di ka nagdamag kunak meta. Di laing imbagak taramidam. Ala, mapalang ko. Awan daga sa kaagatangan. Iso nga agdiretso ako nga agawin. Ivy! Ni tata eto. Anya tar aramidan day taat tao dito ruwar ti opisina mi. Ivy, Inururay ko ti irurar mo dito opisina yo.
Tada napatag nga ibakin ka. Tata, amuyo ka di ang mabalin kayo nga idarom iti kastangan aramidan nyo. Imbagak mat asar dangandak asurot-surotan. Ngam anya tar aramidan nyo. Amuyo nga adang asawa. Ngam agaram kayo pailaang kanya. Di ka matanagan. Ta maaklon ko tigasat ko. Diya kipilit ti bagakin ka. Ta amok nga etem ti asawam. Kahit kala at tulungan, da kayo ita asawam, Ivy. At da kayong ko, doktor, iso ti sungbat ti parikot yung ang asawa. Nalay ka, doktor, dayay. Kuyo ganda asawam, tamapan kayo iti klinik ti gayim ko, doktor. Kat ba siya kamadan kayo iti anak, no iso ti pagpakonsultaan nyo. Anya? No kayat mo, kuyugan kay ti klinik na. Amok tirik na ti awan anak na, tadagayim ko akasta. Itimot lagayim ko, doktor, tinangiya si dagakken ko na. Iso nga ita, addan anak da. Ngam numayat ka, kuyugan ka itan. Tap numayam amukan. Tasiganton, timakam mo amang ikuyog iti asawam ama panijay. Amagan, no di kanton makuyog. Tag subliak matan iti abroad iti mabid. Amuan pa nga mo na noon niya ti advice si Dr. Kenka. Samon to ikuyog ti asawam inton sumarono. Sige. Sumurotakkan ka, Tata Edo. Tata Edo, nakadayo tayo na. Sa dino ka di talaga ti papananta. Dandanita, Ivy. Kunam ang mapantay ti klinika ti gayem mo a doktor. Ngaman niya a lugar to'y ayantan. Dandanita, Ruden. Aguli makalang, Ivy. Awan ka di pa'y ni Ivy, anak. Awan pa'y nanang. Diyak makontak ti cellphone na. Anya, ala, apa yan? Itaman pa'y anarabyan ni Ivy, anak ko. Napanan na aya. Diyak man na mo, nanang. Rumarak nanang. Nay, papanaham. Sa pulik dya sawak. Mapanak idyo opisina da. Tama nga no nag-overtime. Kat nalubat ti cellphone na. Nay, Ha? adda text mo, anak ka. Nanang, ni Ivy. Anyat ko na na. Sweetheart, sorry. Ngam sa anak ama kaawid ita arabi eh. Ita man pa yung inawagan na kiti sweetheart. Kathani mat tinawag mi kin Ivy. Simurotag iti gayem ko. Nagawid kami dito lugar da. Di ka matanagan. Tagawid akmatlain ton bigat. Bye. Good night. I love you, sweetheart. Anyat ko na na. Ayan na kano ita. Nanang, adda ka no iti lugar ti maysa kadagiti gagayem na. Ay, agyaman ak. Kunaklanuan yan, tinapasama kay di asawam. Asino kano agayam na. Nanang, mabit lang ha, tariplayak. Damagag man. Di ka matanakan. Kateks ko da sawam. Awanan kay tibaing Tata Edo. Inalilaw na ka. Ulbud na. Wan, among ulbudak. Aklunak na ita. Ngam gapo matlakin ka na ita. Gapo, iti nagpay duma apa nagayat ko ken ka. Pagmawiwak, gapo ken ka, Ivy. Si kalat sa tilinaon ti puso ken panunot ko, Ivy. Saan? Di nakigal. Ivy. Naatap ka lang ta. Ngam, patsek, amayat na tumatla. Saan? Ti asawak ti patag ko. Saan mo nga asawa tayo dyan? Tadakan itinanak. Ivy, I love you. I love you to. Kunang bata. Saan?
Uray anyat mapaspasamak. Di kan tupulos maayat tata. Pangasim, itad mo kanyang ti cellphone ko. Umay ka marangkid kayo mo. Ha! Ingkadyan na! Sana rumbang tararamidon niyo, Uncle. Palubusan niyo kuman na pumanaw ni Manang Ivy. Anya? Ha! Pumanaw ka dito, Edna! Oo, Uncle. Ha! Ading, tulungan na. Kasya na Manang Ivy, pasensyakan. Ngumawan sa bali amay tulong ko kan ka. No diti mang pastret kan ka dito'y silet ko. Day talaan. Tulungan na ka makapanaw dito, Ading. Pasensyakan, Manang. Ngamda ka sa akin ni Uncle ko na aramidot ti kasta. Sa bali namin ni Uncle ko no makaungat. Anya, Nakabutbutang. Iso ano mabalin. Diyak kayat akong tranti kayat ng aramidan. kaya't ko ang makasarita ti asawa. Ti cellphone ko, alam ko makini uncle mo. Indulin na ti cellphone mo, Manang. Ala, mangan kan tapno di ka kumutong. Kan di ka sakit. Pasensya ka na, ngam di ka mapatgan iti kastakid daw mo. Basta tulungan na nga roda. Tapna saan ngagbaligi ni uncle mo amang gundahoy kanya. Uwan, Manang. Agdali na at kailangan dito sila mo. Nag-reply at agos na asawa. Okay, Akmat, sweetheart. Si Kangay. Kumusta ka? O naman ang text na. Wan gaya, sweetheart. Nag-text sa kinibos ko yung opisina mi. Saan ako nag-report dyan? Abanog ako nagtrabaho dyan. Kahit konti ginana. Nasara ka konti sapsapulag ak klase ti panagbiag. O dyan nagituyan nga ibagpaga dyan sa hawak. Adda man ang text na. Adda kayat ko nga ibagakan ka. Ngam sa anak pa'y anak kasagana. Agteksak tumaran no bigat. Pasensya kan ha. Sa anak pa'y lang nga agawid dita. Ha? Awaga ka takos ta sawak. Nasaritak man. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Siyak man makontak ti cellphone na. Inedep na nga tadagos. Wano? Awan nga ta ti signal na. Apay nga taan na. Nanang, kailiw kong tasawak. Di namat malagipan tagawid. Anak ko, Nanang, ado dagiti tetax na kanyak. Adyak mauawatan. Adyak paigat mapagsusurutan dagiti mapampanunot ko. awagam ata kasaritam. Inedep ko pa ti cellphone ko. Mabuti nga kiti sumarunong ay text na. Mabuti nga kamang basa. Ang mga ano pakasakit ti sumarunong ay text na kanya. Anak ko, Nanang, jak ka ba ilang timay sina itasawa? Jak mo taramidag. Jak mo, numapasamak ti kasta. apaya kasta ti ibagbagaman ako. Dadlaw ko kadagiti na ude at text na kanya. Timam na yan nagiti text na kanya. Sana kasi ti sigod. Anya, Nanang, apay akilat akas lalim mamiis ni aibigan niya. Anyo tinagkurangak kinkwa na. ana, urayom latan di panagawid na anak ko. Kandi ka kumagpanunot iti negatibo. Tadyak pa dyan ang maaramid ni Ivy Tikas iti pampanunutam, anak ko. Adayta, nayon kon ti cellphone ko. Agsasarunod dagiti text agsangpot kat. Text amin ni Ivy dagitoy.
umuna iti amin, agyaman na kiti panagayat, nga impaay mo kanyak, Denver. Maikadwa, pakawanan na, ngam di kan ay ayaten, gaputa addan sa bali nga ay ayaten. Ken maikatlo, agsinatan. Diyos ko. Urak to, my God. Gusto tinatap ko. Apay nga kastoy matindi magpagatasawa iti text na. Apay! Bueno, gagayam, di liwayan na danggan tituloy, wala pagibusan da ito nga episode, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ensorat ni Jenna Almoite. Kat diyo kumaliwayan ti like, share kan subscribe dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Hello, naimbag manan nga orasyo. Daiti manan tigayam yo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, kablawan tayo pa Sir Noel, Ray dita Saudi, ni John Carmen dita Mayantok, ni Irene Ragasa dita Fuerte Kawayan, Ilocos Sur, ni Ma'am Jeline Regudo dita Paniki Tarlac, ni Judy May Pascua dita Isabela, ken ni Sir Jimmy Espirito dita Pangasinan. Intay nga ro dandanggan ti ending wano part 2 dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Teta, layon ko ti cellphone ko. Ha? Agsasaro nung dagiti text na agsangpat. Text amin ni Ivy dagitoy. Umuna iti amin, agyaman iti panagayat nga impaay mo kanyak, Denver. Maikadwa, pakawanan na, ngamdi kan ay ayatan, gaputa addan sa bali nga ay ayatek, kan maikatlo, agsinatan. Ha? Diyos ko! Wala ko pa ikat. Gusto ti atap ko. Apay nga kas tumatanti pagpagati asawa kiti text na. Apay! Kasla jakpat yan day tanga ibagbagam anak ko. Purno na lang. Oh, at iti cellphone ko. Basahin nyo lagi iti text na kanya. Nan. Nay. Apay akastamutan dagiti ibagbaga na iti text na Denver. Apay, nagapa kayo aya. Wano napasakit ang bat. Iso akasta. Awan na mo ka nagapahan, minarang. Ngamamok ti rason no apay di na kong kayat. Baugak na lang. Awan serbing asawa. Tadyak may pahay ti kalkalikaguman ti asawa kanyak. Anak ko, sa bagay, maawatak direk naman ako. Ngumas daaw aklaan. Kasla di na maiturad ti mangpanaw ka. Nakaragragsak kayong agdandan na, nga uray awan anak yaw. Ngam kala at latan akas siya iti naramid na. Jakla impagarop. Maiturad na matgayam ti mangikulas sa ilatan ka, anak ko. Agnangakan, tas subuan ka, my beloved asawa, Ivy.
Ano na? Asawa? Agnangakan? Kabalak ti mangan nga oray din naksuban. Sa anak nga ubing abasit tapno suban. Ala ka din. Awal nga rin anak ta asubwak. Di sikan ni subwak may asawak. Saanan ang masapul kunakmat. Ayat kayat mo nga ramitak. Tapno maayat na kalaang Ivy. Ti asawak day ayatak. Nga urid din na kamay payan ni talak. Lagi-lagi pa ba? Baog da asawam. Awal serbi na nga asawa. Tati na kamat may payan iti anak. Patpatgaklat ta ti asawak, tata. Os, nata. Apay, di ka mailiw tubig. Naragsak na danak na. Ivy, naglagi pang deta. Imbaysa, di na kan pagan-anol jay baog nga asawam. Pinati na nagitin titiksugin ko na. Namati asika tinag-text-ken ko na. Anya timbagbagam iti asawak, tata. Imbaga ka di mo ay ayatan. Ngagsina kayo. Kahit mo, tayo basak na iti response na iti text ko, ha? Oh, dato. Denggam, Ivy. Saan ka alapdan iti kayat mo nga aramidan? Palubusan ka. Basta pakaragsakam, Ivy. Dayta, ti text ti asawam. Yag mo ta cellphone ko! Di mo maala na ito. Di kagdalan. Ukam lata na ito ang cellphone. Ivy, igamak lang. Manawan nagdito yan. Tainak mangan ijay kusina. Okay. Sige. Magamukha nga ron, sweetheart. Kisman nga ron. Or itit ako laplaheng. Mabalin? Aday ta tidakulap ko. Wow. Thank you, Ivy. Oh, no saan ka lang ay-ayat natin? Umangan na niya pa'y tinaramid ko ken ka. Ivy! Ni Ivy tinagtiks kanya. Kumusta kan? Sapay kumatauray kastoy tinagtungpalan ti relasyon ta ket agayam talata. Anyan ti kastoy mabasbasak. Naglakat ti panangisinan kanya. Tinalam mo. No kasano kasakit tinaramit na kanya. Madaman ang text na. Amang no iti mabiit agsikugahon. Friend, at danton anak ko. Sabay kumata sa anak akagura Denver. Aklonen ta kuma tinagtong palanta. Pakawanen nak. Sumapul kamutten iti sabaling asawaem akas iti naramid ko. Denver. Bagsakit tinaramid mo, Ivy. No amom lang umanok kasanok kasaan. Timpalak amo kanyak. No amom lang umanok, Ivy. Pawam na, Ivy, iti silid mo na. Ibaon mo, tamapan iti silid nga integ ko pagtuugan na. Nakainom kayo, Uncle. Ni Ivy, parwaran iti silid mo, kunak! Di na kaya tirumor iti silid ko, Uncle.
Pilita ma! Diyak kaya't, Uncle. Anya, sukirin na kadimanan, Edna? Anda saritaan tayo. Ang mga nunalipatan nyo daytan. Bantayak ni Manang Ivy. Diyak palubusan ang makapanaw dito'y balay. Basta di yung sagidan na pulos. Ha? Lading ito, Uncle. Nga mapilitan na ngagipulong kadagiti pan nakabagiti lintag. No pagkaramidan nyo itidakas ni Manang Ivy. Anya? Ha? Nalastog ka nga sasaw, Edna. Ano't paglaslastog mo? Masyanak lang amin ka ni Manang Ivy, Uncle. Pada ka babae. Laglagi pa nyo kumamat. Babae ang kakaanakan nyo. Damagak man kada kayo, Uncle. Nukas pangarigan ta siyak ti pagaramidan da iti dakas. Anya matirik nayo. Ti panang ipupupok yu kan kwa na. Maragsakan kayo kadi. Ha? Isong agpanunot kayo kuma, Uncle. Pakaibaludan nyo ti kasto yung aramidan nyo. No di yu pa'y lapalubusan nga agawid ni Manang Ivy. Oh, Kan may sa, ure agan ano kayo. Saan na kayo akayat ni Manang Ivy? Adan asawa na. Nga mapay nga isupay laang tayatan nyo. patsa mayat nagtubat lang na, Ivy. Nay, inkargamot amin na nakawas ni Ivy kadagita nagdadakil abag anak ko. Tsaka yata na makita dagita kawas na na. Isoterumpang kadagita kat maidulin. Ha? Tanong malagip ng tungo may alahan dagita. Dahil talamang bit-bit teramidan na. Anak ko. Idulin tayo amin na nakagawahan ng titibalay. Tsaka kung kaya ta makita. Ta may palagip lang kinagulip ng asawa. Denver, kaguram ka din ni Ivy. Orasin naman siguro ng asawa na na. Lukas dyan naramid na asawa na. Natural ang makarit na itigura. Noong ay nakulaapan lang ti panunot na anak. Kat makaabiris tumatang kat agsublikan ka. Tsaka mo, nana. At dangamin atap ko. Amang ano anak lang ti kasapulan na itilalaki anang isukatan na kan ka. Nang. Jackpot dyan na ita. Iso ano niya ti pakaragsakan. Makamong arudan ti biyag na. Amok. Akabayatan ti paglabas ti panawan. Maklon kong tungot lang ti kastoy nagpanakak. Edna! Rumbar ka? Ni, itaman pa aparwarandak, Uncle. Apay? Basta rumbar ka. Dapagatan ko ganyan ka. Ha? Sila ti mapan ba kay Chandra? Tarsa akong dagluto. Kuha, Uncle. Alan agunay kan. At utilistrahan lagi ti pagatang ko ganyan ka. Oh, at yung mati kwarta. Sige, Uncle. Edna, jak lang pagaro. Agar aramat mat gayam iti maipalit nga agas ni angkal mo. Uwan nga, Rod. Mamin ano nga anawagak, ngam di nakdengdengkan. Agungat no ati paak. Anya, Edna, pangasim. Tulungan na ka makapanaw dito. Ang mga noog baligin ni angkal mo amang gundaway kanya. Sige. Bayam. Tainton parbangon. Duhatan a pumanaw dito'y manang. Ang paiso. Wan manang. Pumanawak mo tan. Ta sigurado asyak ti parigatan na. No paglibasan kan. Kat agtalin na adak pala dito'y. Iso makam mo ditan. Agyaman na Edna. Agsubalit ak to'y ti kinaimbag mo kanya kading ko. Ala, saan pa'y laday ta ti panunutan manang? Kandi ka pa'y lagyam-yaman, ta di ta pa'y naipatungpal ti plano ta. Iso nga urayan ta ang makaturong ni Angkal.
sa tanto agliba sa pumanaw. Mabit lang manang ha. Hindi pagtisilaw dito'y salas. Tapno saan na ta makita ni Angkal. Nakalukat ngamin tiri daw iti silid na. Patsak adi na tamadlaw. Tatilangan silid na tinakalukat ti silaw na. Sige, Edna. Nga mabit lang ha. Siripag no talaga nakaturog ni Angkal. Sige. Ape, akas dyan tilangan ni Angkal ang nakaturog. Manang Ivy, mabit lang ha. Asit kak na Angkal ko. Nakasalungay ngay ni Angkal. Manang Ivy! Apay, Edna! Ni Angkal! Saan samatan nga agang angas? Anya? Natay samatan, manang! Angkal, anyan. Di mo pa nagbabaw yan dagiti nagbasulam ngam natay kamatan. Edna, uray nagbasol ti ulitag mo kanya. Makipaglading itak na ta iti ipupusay na. Agyaman ak manang. Jagnab naman nakas ti mapasamak kan kuana. Adatag ko na abangungot ti gapuan ng ti papatay na. Edna, Kan adamot mang ibang bagasakit ka no iti puso. Anda ngamin sakit na iti puso, manang. Amo ka nagbasol ti ulitag ko. Saan ko kanunungan ti naramid na? Iso na lang tamaladingita na gaputan na tayo adi man lang nakapagkid daw iti pamakawan ka iti tatawa nagbasulan na. Edna, agyaman akmanan kan ka. Lo saan agapukan ka, ading ko. Nalapit. Nagbaligin ni Tata Edo anang gunod kanya. Awanan niya man naman ng kasi tinakunak. Diyak kanunungan ti mading aramid ni uncle ko. Isugay naramid kumat nga ron ti rumbang para kan ka. Iti kasta, mailisi kay ti pagkat. Ang yaman ang unay. Edna, lading itak. Ngamjak mo balintang payag ito eh. Pumanaw ako. Uwan manang, aganad ka kuma. Ha? Kumusta ka, Denver asawa? Anya ti masapol mo? Imay ka kadi. Tapno iparupa manen, ti panang pasakit mo kanyak. Di ka mapuna kita raramitam. Denver, agsarita ta kuma. Ado ti kayat kong ilawlawagan ka. Awalin tinas ka na pagsaritaan tayo, eh. Pinutod mo ti relasyon ta sandali. Si ka mismo, Awan yung tinapuna nga- pagpagagakas ta, Denver. Ha? Nabiktima aklaan. Ngam kati, dahito iti maipasigurado kan ka. No asino ak apimanaw iti danaw. Siyaklat ka dayta. Ket awan nagbaliwak. Pastragan na kuma. Sige, pastikan ka. Tapno alayo mo dagiti kawas mo. Saan ko kasapulan tikasken kang asawa? Balang kantes! Siyak ti mang ipanagnak iti kinapudno manong Denver. Agpay sa tiimbaga ni Manang Ivy. Ha? Amo kakaguram ti ulitid ko ngam natayan manong. Ha? Wan Denver. Ni Edna ti makapanagnak iti amin. Ket dakal ti utang ko anay baga na akong kini Edna. Tano di ka po kan ko na anang salsalaknip kanya. Nalabit. Nagbaligin ni Tata Edo anang gundaway kanya. Ivy, Ivy, tamo, aglang-langoy ka ni tiragsak iti sidong ti sabala lalaki. Nagbidot ka, Denver. Si Kalaang ti lalaki nga yan tiragsak ko. I love you. Ivy, sorry.
Sige, panawan kayong pay manong. Manang, inaklag paangin ijirwar. Sige na. Ay, mi. Magyang manak. Talag subli nga madlangin. Ang kasano na pasamak ti kastyayan ka. Dumnag ka. Ta isalaysay ko ti si bubukal. Ano pasama? Diyos ko. Ang yamanak din is palmot asawak. Ay, mi. Mailiw ako na hingan ka. Ay, ayatin ka unay, Ivy. Ay, ayatan ka, Danfar. Naayat ni Apo Diyos. Kadinak binaybayan. Inaldaw ka na rin na biing amin ti panagkararag ko ini. Iso adinak binaybayan. Katsapay la kumata saanan ang maulit tinapasama kanya. Talaga saanan, Ivy. Kaputabantahin ka na naimbak. Oh, nakaragragsaka ka. Nasukatan itaglaplap sana naragsakti sa alinak amta. Iti sumag mamano panawan. One Danfar. Anyaman, apagnubo kadumteng iti biyag tayo. Di tayo umibot iti Diyos ang namarswa ta isulaeng ti kabilgan ngayon tayo pagkaptan. Bueno, gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.